Usa ka lola sa lungsod sa Liloan ang nagsaulog sa iyang ika-105 nga kasumaran sa Adlaw Natawhan. Atong ila-ilahon si Lola Toribia Anuos ug sayran ta ang iyang sikreto sa taas nga kinabuhi, pinaagi ni ining report. Sa Barangay Tayod, lungsod sa Liloan, nagpuyo ang 12 nga mulupyo sa Cebu. Siya si Lola Ibiang kuon Toribia Malagar Anuos nga nagsaulog siyang ika-105 nga birthday ni adtong Agosto 18, kansang selebrasyon pagka Agosto 20 gitambungan sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mother! Happy Happy birthday. birthday, La! Happy birthday, Mother! Uy, Happy birthday, Mother! natuog na ka? Gibisita nako si Lula pagka Domingo o gihatdan pa usab og cake siyang mga anak ug mga apo. Nagpiyong man nga naglingkod sa bangko kay suwawa na sa hayag, apan nakadungog pa siya sa kasika sa palibot. Adunay na po ka mga anak si Lula Ibyang ug daghang mga apo. Dili lang apo sa tuhod kundili niabot na kuno sa apo sa lapalapa o 5 ka henerasyon sa ilang pamilya. Walay bugat nga balatian nga nasinati si Lola Ibyang ug wa pa usab kini malandig sa tambalanan. Kung aduna man siya'y ginagmay nga gipamati sa lawas, bunga na kuno sa iyang katiguangon. Wag gyud siya nga high blood, pero gitagaan lang siya og maintenance kay ana lagi kay basig mag-erratic. Magtiniil na siya siya kay para kuno walay arthritis. Makaistorya pa man si Lola apan limtano na. Hinuon dili kini hasol at timanon kay saksi niini ang iyang caregiver sukad niadtong 2004 nga si Emma. Unsa man gyud ka ang sikreto sa taas nga kinabuhi ni Lola Ibyang? Three times a day, utan, kamunggay. Ingon sa walay subak, tangad, ahos, luya. Kana, oh, kana lay ibutang. Nya, anang bitsinan gamay, asin, o, maura. Gitug-an sa anak nini nga si Virgie Anuos nga nakadawat ang iyang mama o government recognition niadto pang nag-edad kini og 100 ka tuig. Kaliwat nila nga adunay taas nga kinabuhi kay ang ilang apuhan nga lalaki ni usab og 110 years old. Ang kung wish lang niya, sir, nga nang ang tanan tao man na may katapusan nga dili lang siya paantuson nga ditsuhon lang ba nga di sa may masakitan. Dakong kalipay sa pamilya ni Lula Ibyang nga gihatagan pa siya og lugway sa kinabuhi ug adunay dugang mga panghinaot. Apo, Mary Jane Acaso, ya akong wish ni Lola nga good health ra gyud siya pirmi, nga ang tibuok pamilya malipayon. Permanente lang siyang may lawas ana, kanang di lang gid siya mangkuan kay tungod sa iyang kanang pangidaron bitaw. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.